Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ganing tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgan lang ko sa pangalan nga Berting, 70 anyos. Minyo ug may mga anak. Donar sa ko'y mga apo. Taga Calatraban, Negros Occidental. Punto medikal kini nga akong suliran. Kabahin kini sa akong mata. Di na kay kong magkaklaro sa akong pananaw. Nagpasugo na lang gani ko musuwat nini nga akong suliran. Aron inyong hisabtan, ingon nini ang mga panghitabo. Oh, asa man ka pa? Spotting ka man lagi. Ay, mamista ko silang sunya sa lungsod. Ay, oo. Pista, madagturo silang tiyasunyan, no? Unya, makuyog ka? Ay na lang. Kay malangay nako. Dugay kayo kang mahuma, nugilis. Daghan pang ipanghidhid. Musayo ko kay ganahan ko nga muadtos lungsod. Kay naay daghang games dito sa piryahan. Ay ganahan ko atong itsa-itsa og sinsiyo. Nahan na. Di magkiat dito pa, ha? Sabad na sila. Ako man ang linya sa mga bata pa mo. Sige na, ito na ko. Daghan na kung pwede duwaan din sa piryahan ay. Lingaw do kayo. Nananing akong kanahan nga duwa ay itsa-itsak sinsiyo. Surtihon ba ako ani? Nanapigandam ng mga sinsiyo. Muitsa na ko ron. Ay! Patron sa kanya, Loy! Sakitas kong matay na igos sa sinsiyo. Sabay nagisaan to. Nga di naman paingos kong mata. Agay! Mauna diha. Di man gud ka pakuyog. Bisa pag dito ka, makasagang ka sa sinsiyo nga diri paingon sa uwa na kong mata. Nya, naunsa naman ang mata ni Maron? Sakit kayo eh. Ay, wabag ka ni mabunog sakit man. Wa ni mo kasating naglabay, ana? Wa na gyud mutugan. O wa na ko kaklaro kung kinsa kay nag-itsa to. Sakit naman kaya akong mata. Ako pa sa dekas nagduwa. Walangan. Muduol jud ko dito kay muduwa gud ko. Naunsa biya ka. Sige istorya na besler. Musa pa kasakit akong mata. Silin, itanaw ko ning akong matabi. Ano man sambol man. Tulo kadlaw naman unta sukad nga naitsahan ni sinsiyo dito sa piryahan pagpista. Bebe ka na, bebe. Oh, Hala pa, ni puwa maning mata ni mo, eh. O, hala, marag na ini itong sa imong mata pa. unsa? Recorded
Recorded by X Thunder Gaming. Tulo ka adlaw sukad maitsahi ang akong mata ug sinsiyos pirihan. Nisambol ni. Ug pagtanaw sa akong anak, nagpuwa na ang akong mata ug may bahin na nga ni itom sa akong mata. O kinilaging apikis kwarta kay usar man taon ko ka mag-uuma. Ani palit rami og kanang bato sa akong matas butika. Unya, Anya pa, kumusta naman imong mata nga ako naman ang gipatuan og eye drops? ako ning gitanaw sa samin ug tanawa ra gud. Wa naman magkuan. Wa naman magpuwa unta pero ang itong ba nagpabilit sa tanawa. Oh. Bitoso, nakapagyud ang itong pa. Oh, naunsa man jud kani siya eh. Bunog siguro ning itong. Ay, ito na lang tag doktor pa, uy. Nyawa man tay kwarta. Ay, ibalik yan ang uban ni mong hayupan, kud. Ay, kawili, ana. Simba ko niyang mabutan niya ka, ana. Uy, simba ko ka diya, Jocelyn, oy. Lagaw pangitay og mo palitong duha ka kanding. Wato tag hospital sa lungsod. Lo, ingon ini ni. Dili ko espesyalista sa mata. Mao nga i-refer ti ka og doktor gyud sa mata, lo ha. Mao ba, Dok? Unya, mugas tulsan mi. Maingon-ingon gyud ana, lo. Kay susihon manig maayo ang imong mata sa usa ka espesyalista. Ah, mao ba? Asa masal mi mo adto, Dok? Mamaulit asilin. Ano naman pa? Wa tay kwarta ng espesyalista. Ug posible ko no nga i-CT scan ko. Kamahal ra ba taon ana. Bisan magbaligya pa siguro ta og kabaw, di paigo. Ay mutumar lang kog tambal. Dugay naman ang imong ubo-ubo, eh. Mag-apas na sad bitaw ko sa kong ginhawa. Ato na lang tas doktor na. Pastilantay. May sakit kag yung tuberculosis o TB. Uy, nganong gitibig gud taon ko? Nakalitan ko nganong kalit nga gitibig ko. Panahon pag yun tos pandemic, mao nga wa na gyud nako matiman ang akong mata. Giuna nako ang tambal sa 6 months nga medication nako sa sakit nako nga TB. Ug hangtod nga ni grabe na gyud ang akong mata. Di na gyud makakita ang wa nakong mata. Blurred na gyud kaayo ang akong pananaw. Gisuwayan kog pa-check up sa akong anak ug doktor. Gi-MRI ko. Nalaya na kuno ang akong optic nerves, ingon ang doktor. Na kuno ni glaucoma. Di na pwede maoperahan o dili na pud siya muhatag og tambal kay basin kuno og maapektahan na kuno hinuon ang ubang organs o lawas. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kadtong pagkaigo nako sa Queens atong fiesta, naabay koneksyon nato nganong naingon ani nga akong mata karon. Kaysa war man tong naigo, unya napiktuhan naman po hinuon ang akong tuo nga mata. Ikaduhang pangutana, katong nagkasakit na ko sa TV, naabato koneksyon ang mga tambal nga akong nainom. Kay nagmedikasyon man ko adto sud sa unom ka buwan. Isog ba kayo ang tambal ato para makasamot pahap sa akong mga pananaw? Ikatulong pangutana, ang kining optic nerves, unsa may koneksyon ani sa atong mata? Unsay trabaho ani niya sa atong mga mata? Kay ingon man nga mauni nalaya sa akong mata karon. Delikado na ba ni? Ikaw pat og katapusan, diha sa Cebu do na batay espesyalista nga doktor sa mata nga among maduulan para sa second opinion aning pagkahap sa akong mata. Pila pug kaha ang magasto. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Berting. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Anya na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug drug related yung mga problema
kay medical doctor man ako, psychiatrist o drug addiction specialist. Daghang pamagi, klaseng pamagay, mamili lang mo unsaon sa pagpadala ang inyong mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. So, dire ba sa mong buhatan sa 3rd floor, UCR Martinez Biling Hospital Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong maputlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga let us be attentive to the needs of those around us. Ang the art of giving kuno, ang kindness kuno is when you give something to somebody and that somebody knowing his capacity don't have in any way maka-reciprocate sa imong gibuhat niya. Mo ni klaro nga paghatag, pero maghatag ka panahon sa eleksyon, expect ka nga mubutar ni mga tawanan nimo, dili ni siya inunta kinasing-kasing gyud kundi investment. Alright, so nga ta matatampo ko na lawas si Berting. Medyo may edad na si Berting, 70 years old, taga Cebu City, pero taga Calatrava, Negros Occidental gani siya, no? Kusog kay tada sa Negros Occidental, ug ngadto sa mga taga Siquijor. Kumusta, no? Nuwa to kung listihan yung mga taga Siquijor katong nangaten sa seminar workshop nga mong gipahigayon ni Ma'am Beth Ganob, no? Usa ko sa speaker diha sa North Winds. Daghan kayong mga taga Siquijor nga naminaw, no? Mga taga Negros na mga taga San Carlos, sa panadang ubang lugar sa Negros. Of course, Dumaguete City, no? Ang nga Duran family da regards. Medyo parinti tingalita kay Duran man ko. Pero wata maglanay, no? Alright, so going back to our sender, si Berting. Unang pangutanan ni Berting. Katong pagkaigo nako sa Queens atong pista. Naabay koneksyon adto nganong naingon ani akong mata karon kaysa wala rato maigo unya naapektuhan naman pud ang akong tuo nga mata kanu sa batoy pista sa inyo Berting kay may mistami. No, wala kay ko nagkakuan ngayon sa drama. I don't di na ko how long was the fiesta, pero kung naay trauma gyud nga naigo, no, pwede ra gyud nga makuan kay ang kining atong mata manggod porbida ka delicate kuning atong mata, no? Kay ayo gamay nga sipyat mo gyud dako kayo inunta disadvantage kay mabi ani atong kuan ni naglakaw na to sa atong buhaton, so inang careful kita sa atong mata nga di na siya mapuling, dili ma-injured, dili ma-strain. So we have to avoid things kung naigo to siya o whatever na nakaigo sa imo nung pagpista Queens, nganong Queens man sad, no? Patanaw ko nun ni kuan Berting Bay naramang ka Cebu City. Patanaw ning Dr. Edward Tan. Ako'y nag-refer nimo para maybe tagaan kag 50% discount sa consultation. Di ko sure, ha? Ingnan ko bidyahin lang Dr. Edward Tan sa Dok. Girefer ko Dr. Rene Obra. Ingon si Dr. Rene Obra, Dok, tagay ko nung kog 50% discount sa consultation. Kung di ka ka tagaan, ingna ko kay ako tong buy-buyon si Dr. Edward. Amigo bitami. Agyo lang good. Smiley lang ba? Maayo man tao na siya. Okay, kay manaman na sila kahimanan, Godbert. Nana sila kahimanan nga musuta kung sabay damage nga nahitabo diha sa mata. Na sila microscope o linti ba. Maklaro diha ang mga blood supply, unsa pa mga ligaments, muscles, makakuan. Kung niling tapot na sa imong tuo nga mata, alarming na ni siya, no? Kay ang optic nerve diha kung ma-damage lisod baya kayo, no? Mo na yung nag-supply diha sa tong mata o kanang mga optic, kanang mga muscle, eye muscles kung na-damage siya, maka-cause na siya discomfort. Sunod ko pangutana, katong pagkasakit nako og TB, naaba ko'y connection sa mga tambal nga giinom kay nag-medication man ko sulod sa unom ka buwan. Isug ba kayo ang tambal ato para makasamot pahanap sa akong pananaw? I don't think so, no? Para sa itong mga tambalan ng TB, INH, itambutol, paracetamide, mga na mga tambal para sa TB, no? Ug naka 6 months kanadto nya gi-confirm sa imong pulmonologist nga negative na ang imong infection para sa pulmonary tuberculosis. So there's no need to worry about. So dili to siya yung magka-apekto sa nahanap imong mata, it could be another case, no? So ang pag-confirm nga wala kay pulmonary tuberculosis is through sputum exam and chest x-ray, para nga masuta kung wa na bay makita diha ang doktor sa x-ray nga kadaot nga nitabo diha sa imong lungs, no?
Kaya ang kinang uban ba mga TB bacillus, mukatay ba yan from the lungs to the bones to the other parts of the TB of the brain, no? Kung in worst scenario. So we must be extra careful especially nga medyo senior na tabert, no? Taas ng edad, careful lang kita niya no? Sunod nga pangutana, ang kining optic nerve unsay connection sa atong mata. Mo na nag-supply sa atong mata, optic nerve nga ana. Unsay connection. Kay ingon man nga mao ni nalaya sa akong mata karon. Delikado ba ni? Delikado kung nalaya ang imong optic nerve nga mao'y nerve nag-supply sa imong mata kung naay damage, could be highly possible I'm not saying nga mabutag ka, but could be highly possible nga mabuta ka in the long run kung dili ni siya pagtagad sa labing madaling panahon. So balikon ako, go and see an ophthalmologist. Ni araman ka sa Cebu City, kung medyo minus ang budget, adto ka Vicente Soto or sa Cebu City Medical Center, na sila yung mga ophthalmologist consultant ya. Kung nakay gamay preparasyon da para ipayad og consultation fee, go and see Dr. Edward Dan dia sa Maternity Hospital or Dr. Jojo Aquino dia sa Cebu Village Hospital or sa Perpetual Socor Hospital. Ako ng mga kaila silang mga doktor, na langag-refer ka nako kay para di ka pabayron og mahal. Bitaw, nang media lang ko pero dili ko sure pa ngayon baka bakay di ba ko mo intervene nang how much they are charging per patient. Kanya-kanya ba mi og practice pod, no? So, labing madaling panahon. Dili lang ko magtagna kung unsay ma-damage ang diha kay wa mong kita si mong mata, Gilbert. Ay ko na makita sa linti dito sa ophthalmologist. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Diha sa Cebu, aduna ba tay espesyalista sa doktor sa mata? Sa man to ingon nako nga mga espesyalista, mga pangalan. Among maduulan sa second opinion aning pagkahanap sa akong mata. Pila man pud kaha ang among magasto. So I do not know how much imong magasto, pero naatay mga government doctor ophthalmologist diri sa Sugbo nga mutanaw sa imong mata sa kung na magani bayad gamay ra kay government doctor man na. Kung medyo naatay ko kung balikon abtog mga ophthalmologist. Diya sa Negros, sa Calatrava Negros, kung naa diha, ophthalmologist ang imong duodon, dili optometrist, kay kanang optometrist, doktor sa mata lang yapon na sila, pero ang ilang main trabaho is magsukod og glasses, kanang eyeglasses. Dili gini sila medical doctor. Pero doktor gyapon ang tawag ani nila, magsukod og eyeglasses. Okay? So hinaot kasabot ka sa kung speaker nimo Bert, diya sa Calatrava, Negros Occidental. Dili ka Ilunggo na ba na diya or Cebuano pa matingalin din ang area. Mo tingalin lugar nila ni Nicar Basilote Navarro. O kung dito, Villa Hermoso. I don't have an idea how far is it from Canlaon City. I know daghang kay mga suking tigpaminaw da, no? Dapita sa Negros. So, once again, ngadto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much with Dr. Attorney Eileen Bathan. Sa kumakanunayon yung pagpaminaw sa itong mga Remen program, taas kita greeting din sa itong lugar. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakraman. Daghang salamat o maayong. Suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuati dari sa Tirol, Soria. Seksyon English Exodus. Dating nyo RN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangan nga Blizel. Hingkod ang pangidaron, minyo og may usa ka anak. Itago na lang ang akong kumpletong address diri sa Pagadian City.
Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa binuhing kabaw sa among mga ginikanan ug sabay sa among mga ginikanan di nang amo ng usa ka igsuon ang mihawd. Ano ninyong hisabtan? Ingon ini ang mga panghitabo. Ay, Pa? Naginuktok naman sad ka din higod. ikapoy lang ko. Naghuna-una na sad kang mama, no? Pa, maginahina na lang tagdawat, good. Ngawa na gid si mama. Nga nag-una lang siya nato. Pero at least, wa na mag-anto si mama siyang sakit. Sakit una-unaon. Wala ko'y katambayayong sa pag-atiman sa akong uma. Dini sa bahay. Mukaan ang akong trabaho unon kung naas mama di mo. Kay kung madugay ko sa uma, si mama man di mo dayon, mo'y bahalang mubalhin sa mga hayupan. Naikabaw na to ay nagdiwang na. Wala yun matiman kaayo. Kay sa buhi patos mama ninyo, kugihan ka ito nga manguha og ilaw og anak. Kugihan ka ito mangumpay. Pero karon, labi na kay senior na ko. Di na ginako madaang tanan sa pagtrabaho ug ang pag-atimalaan ng kabaw ug uban pa mga hayop. Kung niya pa lang sabunta mis dool pa, makatabang-tabang yun unta minimo. Pero ang saan medyo layo masadang amo sa kumbana, good. Pero sige lang pa, maningkamot kong matag si Mana, makaanhi og makalimpyo-limpyo mi din hispay. Magpuli-puli lang unya mi, kay unong ba mi inyong mga anak? Ayaw na eh. Atiman na ang inyong pamilya. Si Anton di ay pa. Siya nalipati man na ng kapaw. Ulitaw pa ba na siya? O niasab ni mo? Ay, bawo ka na bitaw ng batanon. Ulitaw, magisigi sa glaag. Pas mo nga itong mga hayupan. Ako'y makiksulting Anton. Ako mag-usahay ang matiman sa kabaw kung sukad nga nawa si mama. Mayo day hinuon. Pero ayaw anang usahay lang ni mo at timanon ang mga hayupan. Ilabi na ng kabaw dong Anton. Tultulag yun na ba? Aron di na mabalakas, Papa. Di kay itugway lang na nimo kung ganahan ka. O lagi, ako'y atiman sa kabaw. Pero kanang uban ka ng mga kanding ug mga manok. Ipapaligal ng papa, oy. Di na ako madagatiman. Unsa? Hasol kinatimanon ti. Di na ako kalaag, anak. Anton? O saya kong plano nga ipamaligya na lang na. Mabibili lang ko para ikonsumo. Bisag usa ka himungaan lang. Aron kung ganahan taga mukha og panok, bisaya. Di na tamo palit. Gusto po't pa. Maong ayan ang kabalaka na imong kabaw eh. Si Anton ay bahalang mo atiman sa imong kabaw. Recorded by X Thunder Gaming. Nahilo na ng among huna-huna nga mitando ng among usa ka igsuon nga maoy mo atiman sa kabaw sa among mga ginikanan human mamatay ang among inahan nga maoy kaabag yun ni Papa sa pag-atiman sa among mga hayupan. Hangtod nga nagsigi og panganak ang kabaw nilang Papa. Og matag panganak, ibaligya sa kong igsuon nga dili mo hatag namo og bahin. Unya, Tiblisil, mayo kay ni Aka Anton. Nasuroy ka. ang nakadungog mo kong istorya nga. Lain mo kuno mo nga, wa ko mananghid ninyo nga nagbaligya ko sa mga anak sa kabaw ni Papa. Respeto na lang pod Anton, oy. May mga igsuon gud ka. Magpahibaw gyud unta ka nga mamaligya ka sa kabaw sa tumagi ni kanan. Oh, mau ba te? Oh, mau ni adi ko te. Magpahibaw ko ninyo nga ibaligya ko na sa pangikatulong anak sa kabaw. Unsa? Ingon man mong kinahanglan ko mananghid. Kuan sab. Kaduha naman kang nakabaligya sa kabaw ni Papa. Nga wa ka mamahi na mong mga igsuon sa halin no. Unta ni ikatulo ba?
Muhatag sa unta ka na mugbahin, uy. Ha? Muhatag di ko nga ako may nagatiman sa kabaw. Huwag ako ba dyan nagtugwa sa tong kabaw? Siyempre, igsuon gud ta. Sige. Ako ingon sa papa. Kaya wa maguna ako ang tanang halin ti. Tuwa man sa ni papa. Oy, nas papa ha. Nga mangayo sa taon migbahin sa halin sa kabaw. Gusto baya si Anton. Kanong mangayo man mo og bahin sa halin sa kabaw, Blisel. Nga wa man mo makaatiman sa kabaw. Tiya, Minyo naman mo. Wa na mo'y labot sa mga hayupan sa inyong amahan. O kana ganing bahay sa inyong mga ginikanan, kang Anton na. Kasi may wa pa maminyo. unsa? Tibisil, nahalin ang kabaw. 40 mil ang pagkahalin og niya mong bahay, no? 2,000. Ha? 40,000 ang pagkahalin sa kabaw niya, 2,000 rin mo ihatag nako? Mo ingon ni papa. Nga 2,000 na kuno mong ako mga igsuon. Unsa? Murag dili man makatarungan nun, nga tag 2,000 raming ubang managsuon sa halin sa kabaw ni Papa. Kay 40,000 gud ang halin. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, pagkamatay sa among mama, ang ako nang manghod nga si Anton ang nagatiman sa kabaw sa among mga ginikanan. Gusto ba nga dili siya mamahin sa halin sa anak sa kabaw o dili gani magpahibaw nga nagbaligya siya og kabaw? Ikaduhang pangutana, sa ikatulong anak sa kabaw, amo na siyang giingnan nga mananghid sa pamo kung magya siya kagbahin. Kung ang pagkahan sa kabaw, pero gihatagan ramig tag 2,000 kay mao kunoy ingon ni Papa. Gusto ba gud? Ikatulong pangutana, unsa may among buhaton aron nga matarong na moog bahin ang halin sa mga hayupan sa among mga ginikanan? Kay murag mas nakapabor man ang ulitaw namo nga manghod. Ikaupat o katapusan, kung simba ko mamatay sab ang senior namong amahan, husto ba nga siya lang ang manag-iya sa bahay sa among mga ginikanan kay siya'y ulitaw pa og ipon pa siya ni Papa? Palihog, tabangyod tambagi ko, kini ang akong suliran, Blisel. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini sa attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, mga pangutana nato kabay sa atong mga love life, sa ato ang kapikas, sa ato ang mga giagian in life, sa ato ang mga problema agoy ipada ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi guys kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran. Diri namo ang importante, kompleto ang mga hinungdan, sinugdanan, anang inyong mga pangutana o mga problema, ha? And, of course, don't forget to like and follow sa ato ang Facebook account for real live updates o pagpaminaw pod sa ato ang mga nagkalain-lain nga programa sa ato ang stasyon DYHP. Sugod pa sa programa ni Attorney Rufil Banyok hangtod sa ato ang mga drama, especially kini ang Akong Suliran ato sa nang madungog sad sa radio frequency sa RMN Networks. Dili lang diri sa Cebu kay 612 kundi sa mga nagkalain-laing bahin sa ato ang nasod. Please also don't forget to like and follow Elaine Tantengco Bathan and my official Facebook page nga Attorney Elaine Tantengco Bathan for more updates about me, no? And sa tanang mga musuwat, please guys, mohangyo lang yun mi at isa kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Landry Montero Baliado, thank you for your message. Also to Vlad Potin, thank you kayo for sending direct messages. To Reza Panta, Anesita Lapa Dakoy, kumusta mo din ha? Thank you for always sending messages. And also to Mika K. Rojo, no? Ato ang
avid fan and avid listener, no? Next, ang atuang letter sender karong adlaw guys taga Pagadian City. Gipadani niya sa kiniyang akong suliran official writers page ug ato siyang tawgon sa pangan nga si Blazil. Hingkod ang pangidaron minyo nay usa ka anak, di na to isulti ang iyahang tinuod address tama sa Pagadian. Pagadian is a very beautiful city, no? Tinha dapit sa Zamboanga. Unya, legal man ihang pangutana, of course, Attorney Elaine, ang mutubag ani, naa sila'y buenohi nga kabaw, no? Sa iyang mga ginikanan, ug sa balay sa iyang mga ginikanan, family dispute kay na may usa ka igsuon nga naghawd-hawd nga maunay kanang nangusog, no? Unsay tawag ani nya ang pagbahin-bahin murag wa na nagkaangay-angay. So unang pangutana, pagkamatay kuno sa ilahang mama ang iyahan ng manghod nga si Anton ang nag-atiman sa kabaw sa iyang mga ginikanan. Husto ba nga dili siya mamahin sa halin sa anak sa kabaw ug di gani magpahibaw nga nagbaligya siya kabaw agoy. Well, cattle kaning mga cattle in English ani cattle man ni no kaning cattle family kabaw, baka, kanding, kani sila, property baya gihaputangan, baya gihapon ni. Kaya ang things, pwede baya or properties, pwede baya living or non-living thing, no? Kaning property, gamit man ni sa ato ang pag-umah, no? Panginabuhi. Now, kung ang tag-iya ani inyong ginikanan, of course, ang mubanos ana, kamug yung manag-igsuon, ang mga nahabilin eredero. So, dili gyud pud na pwede nga siya-siya lang or mapunta niya kung kabaw mo og nasayod mo tanang mga manag-igsuon nga kanang kabaw ang tag-iya ana kamo inyog yung inahan. So therefore, kamo may nanunod, makiangayon unta no ang mga desisyon, bahalag siyay mo. At timan ato siguro kung mahimo pod nga iya pong inon ididak lang ba kay basin pod nga siyay nagpakaon, siyay naggasto, no? Nag-maintain. Oh, of course, na amang yun na expense, pwede mag-atong i-factor in nga, ididak na ko, nya, siguro, pwede hangyo nga patubuan lang po na ko gamay, kay ako may mas naghago, basin pwede pag-ingon ana. As long as fair, patas, open, and transparent ang inyong panagstorya, no? So, murag, dili good pwede, ha? Of course, na may equal share gihapon ana. Ikaduhang pangutana, sa ikatulong anak sa kabaw, agoy, amo na siyang giingnan, nga mananghid sab mo kung magbaligya siya ug hatagan migbahin. 40,000 ang pagkahalin sa kabaw pero gihatagan naman mig 2,000. Kay mao kuno ingong papa husto bagod dili pod. Kay wa may last will and testament si papa nga ang kabaw iyaha, no? So kinahanglan makiangayon gyud. Kato based on that, no, dili man sad gyud pwede like I said nga equal mo tungod kay kung naan niyang kabaw siya gamantener siya nagasto. So, i-appeal na nato sa kwinta kung pilay nagasto nato, no? Kay para ma-healthy ang pagpanganak, no? Kay gamon man gyud na naman yung mga vitamins ug ipakaon niya siya man kahining gasto ana, then ididakto. Unya ang halin, siguro na gamay pod kay agig pahalipay pasalamat sa iyaha, pero di pod ingon nga kung 40,000, 2,000 na lang pod ng inyo, dili pod siguro, dako-dako pod siguro mo bahin ana. Ikatulong pangutana, unsa may among buhaton aron nga matarong namo og bahin ang halin sa mga hayupan sa among nakapabor man ang ulitaw namo nga manghod. Magstorya gyud mo, mag-meeting mo, magstorya mo, mag-discuss mo kung unsa gyud nga ipaistorya sa iyaha nga ang balaod maumani, no? Equal man unta ta, kasabot man mi nga kung ikay nagam na igastuhan, pwede ra man ang ididak, pero ayaw pug ingnon isulo lang pud nimo, no? Kay kang mama man na sa ato man ng ginikanan, tarungon lang natog bahin. Kana lang what is also fair to everyone. Ug di gyud madag surya, pwede siguro kadto tangkap, mangita ta or mangita maron tagtiyo-tiya nga pwedeng nga inyong girespeto nga maminaw mo nga pwedeng muhusay pod ninyo. Ikaupat ug katapusang pangutana, kung simba ko mamatay sab ang senior namong amahan, husto ba nga siya lang ang manag-iya sa balay sa among mga ginikanan, siya'y ulitaw pa ug ipon pa siya ni papa, dili pod, no? As long as wa gyud na napunta siya iyaha solely, makiangayon gyud ug dapat gyud nga equal ang inyuhang sharing ninyong mga managsuon. Dili pwede nga naay mulabaw kay sa ato ang balaod, shares sa mga eredero or mga tagtungod,
equal man. So dili pwede nga mulabaw ang usa ninyo. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tataka remen, daghang salamat ug maayong adlaw. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kinang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangalan nga James, 18 anyos, single, taga Consolacion, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Bahin kini sa kalit na akong gibati. Bata pa ko nga mibati og sama niini. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, mula ka una ko, ma. Oh, asa man ka? Gawa man rin klase. Practice meron sa choir, ma. Kaya nga mo mang grupo ang mukanta sa umabot nga baccalaureate mas, ma, sa usa ka eskwelahan. Sa mga graduating class, ma. Ah, mao ba? Pero nak, diretso uli ha, kung mahuman ha. Masig asa pa hinoon mo abot og laag kung mag-practice ha. Dili mo, pauli dayon ko. Kay lain nga akong gibati. Ha? Naon sa man ka? Nga, batani mo, naon sa niya akong batang. Mukalit raman sa pagsakit. Uy, kung maon na, ayaw na lang pag-adto nak. Dili mo, kinalan ko nga mo practice. Ato na ko, ma. Okay, muna to ha. Why malit sa baccalaureate mas. O wala ko ilay gisulti. Ang uban, apay concerns man. Oh, okay, wala. Sige, adjourn na ta. Para magkapahuway sa po. James, tana, doon tag uli. Pero hapit sa tagpalit og soft drinks kay uhawa, uy. Tesa. Oh, ngano ka, uy? Okay. Nansa ka, naglisod lagi kag barog. Sakita sa kong hawak, Ha? Naunsa man taon ka, uy? Okay. Kabata pa nimong sakitan og hawak, uy. Mura naman kag tiguang diha. Ano ba? Tesa lagi, seryoso ko, sakit kayo. Lisod ug lihok. Ha?
maglisod ko. Hala, nang lako na ba yung atong mga kaupan da? Uy, makatabang na to. Dugay na nimong gibati. Oo, pero muandar man siya sa makaron nga mga usa ka oras na nga naglingkod. Ha? Basta madugay ko sa usa ka posisyon, musakit gyud. Sama dining sama namang labak ko. Hala, Okay, nanong nisakit man po na ron nga kahumok ka na tong gilingkuran. Sofa nga humok man kay ni. wa man na sa kahumok kong kagahi sa akong gilingkuran, kundi sa gidugayon nako sa usa ka posisyon. Nahala, uy. Paabuton talang ka diha kung kanus-an mo makaya nga mo baro. Mao ba? Dili ka na UTI, James? May UTI ba ka sa una dong? Hindi man siguro, ma. Kaya wa man ko maproblema sa pagpangihi. Ug wa man sa magsakit ang akong puson. Kiniralaging isa kong hawak. Magpa-check up na lang kita dong, ha? Kay lisod na kaayo na magtag-antag-antaan ng imong gibati. Mao kini gitawag og sciatica. Mao ba, Dok? Unsa man ang sakita, Dok? Recorded by X Thunder Gaming. Grabe ka sakit sa kong hawak ka maglisod ko sa paglakaw. Sakit itikang ang tuon ako nga tiil. Di na ko kadagan. Dili na ko makaambak o sayaw. May murag mukurinti o kanabitahong electric shock. Ug ang finding sa doktor kay sciatica ko no. Girisitahan ko og pain reliever. Tumaron buntag o gabi ug may vitamin sab ko. Vitamin B1, B6 o B12. Ug gi-advisean ko sa doktor nga stretching, mag-jogging o walking. Gunya, Nanon yan, ha? Kumusta naman imong gibati, James? sa kapin sa simana na ko tinumar sa tambal, ma. Mawa raman ang sakit kung matumar ko sa tambal. Pero di na ko matumar, masakit na sab. Mao pa. Unya, gituman ba to nimong giingon sa doktor nga mag-exercise ka? O ma, nag-stretching ko o nag-walking sag ko. Nagsundog-sundog ko na ng mga exercise sa YouTube. Niya di ay sakit dahil gihapon na. Naalagi gihapon ang sakit, ma. Murag mas musakit hinuon ng sakit kung mag-exercise ko. Unsa? Mura man og matandog ang akong sakit, ma. Suwayan ka na to kanang kuan, ma. Kanang bitawang massage chair sa mall gani. Kanang maglingkod lang kanya, massage na. Murag, nindot man ang gibati sa mga magpamassage diha. Sige. So, ayan na nato. Natandog yun ng massage chair ako. Mga sakit. Kasakit to. James! James, naunsa man ka diha? Tidak ko, ma. Sakit pa kayo. Unsa? Dali na. Sige na, mga unata. Sakit maniliho, ma. Pagwan sa mon, aron mo suway atong massage chair. Taon sa mangguhin ni ma. Maglisod naman ako sa paglakaw. Hindi na ba kumaulian ni ma? Gusto lang akong mabalik sa normal ang akong lihok. Nga makalakaw kong tarong. Magadagan. Magka-jogging. Apa di na lang ako mabuhat ron. Di na ko maulian nini. James. Lisod kaayo. Dili na nako mahimo ang mga kanina kong gustong buhaton. Gibati na ako nga nagkagrabe naman hinuon ang akong gibati. Nga gisunod ang tanang tambag nako sa doktor.
Ang ako mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana. Musakit ang akong hawak kung madugay ko sa paglingkod o sa usa ka posisyon. Murag may kuryente o electric shock ang kasakit. Nagpa-check up og doktor. Sciatica ko nun eh. Unsa man ang sakita? Ug unsa hinungdan ining sciatica? Ikaduhang pangutana. May giresita ang doktor nako nga pain reliever o vitamins. Vitamin B1, B6, B12. Kung makatumar ko, mawa ang sakit, pero kung dili ko makatumar, sakit ang gyapon. Dili ka ni sciatica o di lang gyud mao ang tambal nga akong gitumar? Ikatulong pangutana. Gisunod ang nako ang giingon sa doktor nga mag-exercise ko, stretching, walking, ug jogging. Apan murag mas migrabe mahinon ang sakit. Dili ba ni angay nga tandugon sa exercise? Ika-upat ug katapusan. Unsay akong buhaton aron nga makalakaw nako og tarong? O mabuhat na nako ang normal na akong buhaton? 18 anyos pa lang ko. May dako pa bang chance nga mamaayo ko? Dugay pa ba ni maayo? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, James. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Kumutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako. Psychological, emotional, behavioral, mga problema, kay usa man ako ka psychiatrist. Kung mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagis, pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo, pwede kami padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini nga akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor, UCR, Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga life becomes lighter when we learn to trust God. According to Father Aloy na siya, no? O walang kita Ginoo. Ang atong matatampo karong adlaw si James 18 ang panigon sa Konsolasyon Cebu. Musta naman yung mga taga-Konsolasyon? Katong garay ba to? Firing range na nalimot ako sa mga pangalan na to. Regards din mo diya, no? Asa naman to akong listahan sa mga taga-Konsolasyon kami ni Dr. Omar Arcio, no? Ito may nag-practice nga wala na yun nato na ko gisulat sorry kayo di na ko ka kinumdum o gasan na to dapit nara in a shooting range sa may Garing Konsolasyon, regards ni Susan Mayul Remedyo B. Mayul da sa Argao, no? Yung mga anak Nikki, Ninan, Ariel, Ralph Campo sa Alura. Regards sa mga Baraga family sa Lawaan, Talisay, no? O mga taga Bright Century Hardware. Thank you very much at matinan ko ng palit kong construction material diyo sa diha silang sa Limbut, Ulan-Ulan, Makapas, Munsur, Nisa Munsur, Progress Home, Imus Branch, Ronel Alex Renaldo. Kaya pa kanliti, si Uloy Rubli, Tuni Kudira Didasi. Mga nang nangyari sa kong matanawan ako. Okay, mga taga Barili, musta? Mga taga Banawa, musta naman si Winnie Baltonado? Regards. Okay, so going back to the sender, James. Unang pangutana ni James. Masakit ang akong hawa kung madugay ko og lingkod o usa ka posisyon. Murag may kuryente o electric shock ang sakit. Ipa-check up ko sa doktor, sciatica ko nun unsa man yung sakita? Ang sciatica. Kining sciatica mo ni problema sa atong sciatic nerve nga na nagsubay diya sa atong luyo, no? Nabugol mga nerve diya nagsubay sa atong vertebral column, no? Crack na siya, ma-fracture o maipit, mo na siya ang hinungdan na ng sakit ngayon ani, no? Orthopedic concern ni siya, no? Mangguning usahay ang shape sa atong bukog diha apektuhan, no? Mausab for some reasons. So ang hinungdan ani daghan. Atay sakit sa bukog, injury, arthritis. So mao na siya nga kinahanglan gyud kag magbantay sa imong diet pod, no? So sometimes surgical kuani siya concern. Iduhang pangutana, may giresita ang doktor nako nga pain reliever o vitamins B1, 6, and 12. Vitamin B1, thiamine, 6, pyridoxine o B, cyanocobalamin.
kung mutumar ko mawala ang sakit. Pero kung dili pug kumutumar, sakit pud gyapon. Dili ka ni sciatica o dili gyud maong tambal. Daghan maging kuano, unsa kag magpa-X-ray ka, James, no? Para makita na to kung naabagay ang abnormalidad ya sa imong luyo sa vertebral column. Sa magod magka-scoliosis ta, magpreparihan naman how to avoid this ka. So you avoid looking downward, you avoid lifting object kalit nga, you do certain exercise kanang sa mga babae, o dili nimo apply ni James, sa mga babae kung mahimo na kang problema, avoid wearing high heels nga mga shoe, sapatos, no? So balikon nako, good posture can help. You may take some analgesic para mawa. So may mga analgesic nga pwede maggamit na ng problema ha, sciatica or back pain. Ibuprofen, pwede. Basta man nga naproxen, pwede sana. Acetaminophen like Tylenol, paracetamol, mefenamic, uban nga grabe na kayo, oxycodone, tramadol, morphine, methadone, sa mga tambal nga mong gamiton din sa ospital kung grabe na kayo ang sakit. So, magpa-x-ray tingali ka gyud, go and see an orthopedic doctor para ma-diagnose ka properly. Katulong pa ko tanag, gisunod na nako ang gingon sa doktor nga mag-exercise, stretching, walking, jogging. Panmura ning grabe man hinuon ang sakit, dili ba kaangay tandugon sa exercise? Depende sa how extend ang problema. Stretching, kung matulog ka, you assume fetal position, kung mahimo, nakipilo in between your legs para ma-relax ka. You may take this kung ginasugyot nga mga pain reliever, no? Ibuprofen, acetaminophen, tramadol, oxycodone kung grabe na kayo, maybe morphine. Upat o katapusan po tana. Unsa may buhaton nga makalakaw na ako og tarong ug mabuhat na nako ang mga normal na kong buhaton. Bata pa ka daw, 18 anyos pa, ang chance maayo. Dako pa kayo chance ka maayo ka, James, no? Proper diagnosis lang. Because I'm not sure kung sciatica ba good. There might be some crack or misalignment sa imong vertebral column, diha nga itong mga nerve, sciatic nerves. Kung simbakog na ay crack, kinanglan ni siya og i-manage by an orthopedic surgeon. So ay ginom og pain reliever kung mawa ba. Unya avoid lifting heavy objects para nga dili ma-strain, dili kayo masamot ang damage niya kung naa man gani. Alright, so hinaut kasabot ka sa kung giingon nimo James, ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Sa makunayon yung pagpaminaw sa itong mga programa sa Armenta, sa greeting din sa itong lugar. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye! Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, ini akong suwat suliran. Ako si Kim, taga Tungkop, Minglanilla, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong igsuon nga naghikog. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kuya. Oh, Dunggar. Kano mo ka? Magulanon man ang naong nimo. Gidakan ko sa kong amo ka na sweldo. Ha? Nga naman? Di ba ako may cashier sa tindahan? Nabiyaan na akong kadiyot unya kay pikawatan man mi. Ako mao'y pabayron sa kong amo. Kung pilay kadidad nga nawa, may akong bayran. Unsa? Pwede din na. Hambot lang kuya eh. Na problema kay kuha ni. Pila na malay akong madawat ining sweldo ani. Unsa na malay pakaon ako sa pamilya. Ay pala ang problema ha. Mangita tagpagi. Laom naman gabi eh. Ganun na nawag mo ning asawa ni Dunggari?
Hello, Lisa. Kuya, pasensya sa pagsamok na ko Nga naman. Way problema. Nga naman. Nadia si Gary, kuya? Ha? Waman. Wa pa di mauli. Wa pagyud. Nagkalalis man gud mi ganina. Unya nilakaw siya. Nya wa pa mabalik hangtod ron. Mau ba? Unya si Karen, yang best friend, dili sad mo tubag tawagan. Sige lang. Sige, suwayan ako sila kontak. Wa na si Gary. Unsa? Karen ay pagbinuang ba? Laki! Nagpusil man siya siyang kawagalingon. Unsa? Dili na tinuod kay way pusil nga kumanghod. Taaoy. Ako manggoy naghatag niya agad kay nangita man siyang pusil. Moto akong gitabangan. Pero apo ko kaibaw nga magikog di ay siya. Di ko mutuon nimo. Karen, mura mag-hi ka. Papauli ang ako manghod. Ayaw siya among-among nga sa imong bisyo. Ari alagay para motuo ka? Unsa da? Tuo na ka? Dili na ako manghod. Kari, dong! Dong! Sorry kay kuya. Ingon manggod siya nga maghikog na siya kay gikapoy na ko na siya. Unya, giyatagan akong pusil. Magkaibaw nga tinudon niya. Kari! Kari! Ibunig sa! Ibunig sa! Ipapreso ta ka! Recorded by X Thunder Gaming. Dugan ako nahibaw nga naay bisyo ang best friend sa ako manghod. Pero ako kibaw, kung hasta bang ako manghod, mugamit mag-apel. Ug murag hay na gid ka itong iyang amiga. Wa na sa saktong pangisip. Pero siya ang akong gibasol nga mo'y hinungdan nga namatay ang akong manghod. Ug unya, Kuya, murag lisod man ang pag-iyahan nato ni Karen. ha? Ano man? Nakadungog kog istorya nga giparehab naman di ay kuno na siya sa iyang ginikanan aron maundang na siya sa iyang pagsigig suyop. Maayo kung mao kana. Pero bahala og magpaabot nga mahuman siya og rehab. Basta kay kinahanglan nga bayran gyud niya ang iyang gibuhat. Kuya, ayo! Kid! Gawas diha! Kisa maron? Kaisog ba? Gawas! Unsay ato? Ikay, Kim? Oo. Ikaw day mo iksuon ni Gary? Inahan ko ni Karen dong. Unsa ni katinuod ha nga ikihag yun nimong akong anak? Oh, ma'am. Ihagyod. Kinahanglan nga bayran niya ang gibuhat niya sa kong igsoon. Dili ang akong anak mo ay nagpatay sa imong igsuon. Kagustuhan to sa imong igsuon nga maghikog siya. Pero imong anak mo'y nagtabang ni Gary. Siya mo'y naghatag og pusil. Nabuang na ng anak nimo tungod sa imbisyo nga pagsigig suyop. O sige, kung mauna. Naarag yung may kailang mga marangdong. Ha? Ipabarang taka. Unsa? Kuya, kuya, unsa may naitabo nimo? Ganina nagsuka ka. Unya karon nagkurog na pud ka. Uwas ko kibaw day. Lain maging akong pamati. Wa ka kabaranga og tinuod, kuya. Unsa?
Dili di ko mo to kaayo ang bahin sa barang. Pero, kalit sigid kaayo nga ako tong gibati, human ko gibaharan sa inahan ni Karen nga ipabarang ko. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, usa ka cashier ang ako manghod. Og na timing nga sa pagbiya niya kadyot sa kaha, na ay nangawat ni ini. Pwede ba gid ay na nga siya man maoy pabayron sa nawa? Kung pila ang nawa, mausad ang kantidad sa iyang bayran o didakan siya kada sweldo? Ikaduhang pangutana. Misulti ko no ang ako igsuon sa iyang amiga nga maghikog siya o gihatagan niya og pusil ang ako manghod. Pwede ba na akong ikiha ang iyang amiga? Ikatulong pangutana. Posible ba nga dili mapriso si Karen tungod kay nagparihab pa siya? Ikaapat og katapusan. Gibaharan ko sa inahan ni Karen na ipabarang ko niya. Ug human adto, naglain nagmaayo ang akong lawas. Ug wa ko laing gipasanginlan, siya ra gyud. Pwede ba nako siya nga makiha tungod kay nagduda ko nga gipabarang gid ko niya? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Kim. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug problema na may punto legal. Personal mga pangutana kabahin nato sa mga nagakalain-lain natong problema in life, guys. Ayaw gyud mo kaguol, ayaw mo kabalaka. Medical man or mga legal nga mga questions naa si Attorney Elaine Bathan og si Dr. Rene Obra. Kini ang inyong suliran, kini ang akong suliran nga programa. Anda mo alagad, mo hatag, ug mo tambag ninyo. So ayaw gid mo kaguol ha. We will always be here for you so long as padayon ang inyong paghigugma ug pagsuporta kanunay sa ato ang programa. No? Kanang ato ang tingog kaning atong programa madungog dili lang sa radyo, sus madungog ni nato sa Facebook, sa DYHPRMN Cebu nga Facebook account. By the way, more than 1 million followers. Keep it coming, keep liking, keep tuning in, keep following, subscribing, guys, please. Kay alternative na, no, labi na kung pananglitan na late gamay wa ta ka paminaw, no, kay nalimtan na tong oras na apod ang YouTube channels nato. And sa mga ganahan mo pada sa ilahang suwat, please padala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain yun na ha, o klasik-klasing pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri. Namo, importante please, kumplituha ang mga detalye hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana ug problema para mas klaro namo no nga mahatagan og tambag ug tubag ang inyong mga questions. Okay? And thank you kaayo no sa mga naminaw labi na kang Fritz, Sir Fritz Ravanes. Thank you kaayo for gagiduol ko nimo. Imo kong giduol gadto sa parkinganan dito sa gateway gadto pag IPI run. Salamat kaayo. Wadyo ka nagduha-duha. Please guys, makakita ganita kay mag-like man mo sa akong Facebook account which is Elaine Tantenco Bathan. Please like and follow. Follow my official page Attorney Elaine Tantenco Bathan all on Facebook. Duula ko ninyo kay wa mo ko kaila nya may nang mag-ila-ila ta no nya magrita mo. So salamat kaayo. Letter sender karong adlaw taga Tungkop Minglanilla Cebu. Taguon nato sa pangalan nga si Kim pero di pwedeng di ko mo greet sa ako ang best friend nga chief of staff sa ako ang pinalangga tinahod nga estudyante nga mayor Rajiv Enad and Roland Lastimosa no nga iyang chief of staff June Ray Bragat, Vercel Raimundo, padaghan pagyud nako si Sir Eds no ang ako ang mga palangga dinha sa USJR naa aktibo ni tabang ni serbisyo dinha sa munisipyo sa Minglanilla. Dakong garbo nako isip maestra nila sa University of San Jose Recoletos School of Law no mga abogado ni sila ng eskwela. So garantisado gyud nga tinarong ang tinguha og pangpanserbisyo dinha sa Minglanilla. Abante Minglanilla, okay kaayo. O di ba? So si Kim ni suwat ni siya kay again this is a very sensitive topic no kay ang iyahang igsuon napildig yun no na nagpadala gyud sa mga emotions niya ug sa
siguro sa mga demons, no, sa mga bati nga mga tingog nga madungog, no. So si Gary imo tingan siyang igsuon nagpapildig yun motong naghikog, no. Iyang gipusil iyang kaugalingon. Unya ila pud tong nasinati kay wa sad sila kabaw og ngano di sila kasabot. Ilahang tan-aw nga murag na ako nutoy mga bad influence nga mga friends, no, ang iyahang igsuon. So mo ni iyang pangutana. Ilahang storya ko, no, gibarang, no. Mo sa di ito. So anyway, mo ni iyang pangutana ako di ra ba gyud kay kumutuo aning mga ingon ana, no. But anyway, ato gining tubagon. Unang pangutana usa ka share ang akong manghod ug na timing nga sa pagbiya niya kadot sa kaha na ay nangawat ani. Pwede ba gud di ay na nga siya man maoy pabayron sa nawala kung pila ang nawala mausad ang kantidad nga iyahang bayran ug i-deduct sa iyahang sweldo. Okay, kana manggong manrabaho ta naagi certain positions nga ang ato ang gikuptan dako kayo nga responsibility kay ni-require siya og pagsalig gikan sa kumpanya, no? Most common ana ang tawag ana positions of trust and confidence, no? Or kaning mga confidential employees. They hold a highly confidential position nga grabe gyud ang pagsalig sa ilaha. Common to that is kanang mga positions nga magpuput og sensitive information og kwarta. Even kaning mga cashiers, no? And usually gani unta kaning mga magpuput og kwarta banded ni sila. Nani sila murag insurance parag naay mawa, magkuwang, ma-short, didto kuhaon. Dili necessarily i-deduct dayon sa sweldo unless mapakita nga nagdanghag or negligent. Common practice pud na sa kumpanya nga kung negligent nagdanghag nya naa pa ka at that time, no, nga nahitabo ang pagkawa ikaw ang duty, usually sa imo gyud na i-attribute. But dili na nila pwede idiretso og ingon nga bayri na kay nawa dayon. It has to go through the usual nato nga due process, investigation, sipyat ba gyud, danghag ba gyud or wa ba gyud kaysa in order to determine kung naa ba kay liability pagpanubag sa nawagtang, no? So in this case, yes, provided pwede nga ikay pabayron kay ning hawa man ka kadiyot sa kahawan di man unta ka pwede, but depende sa circumstances. Gilakan ba nimo, gidaban nimong yawi giunsa pagkuha or gibiyaan nimo nagnanga, nilakaw ka, wa ka nagpahibaw. You know, there are many circumstances, no, to these things. So posibleng pwedeng yes, pwedeng dili, depende kung sad-an ba gyud or dili. Ikaduhang pangutana, nisulti kuno ang iyahang igsuon sa iyahang amiga nga maghikog siya o gihatagan niya og pusil. Agoy, ang iyahang manghod. Pwede ba na kung ikiha ang iyahang amiga? Yes, because ning aid man ka og ning abet og nitabang para maghikog, no, ang iyahang igsuon, ang imuhang igsuon. You contributed to the suicide. Kay, you know, di man tato niya buhaton. It can be, no? It can be. There's contributory factor. You can either be an accessory, no? Or an accomplice sa katong maong krimen, no? To a murder or to a homicide. Kay, ngano mo tunol man ka nga kibaw man kang sayop in taon na. Wa ko kasabot. In the first place, di na niya amiga, you are not a friend. Kay kung moingon ka nga ang problema lang ani tungod sa katong nawa nga kantidad or kwarta, dili pusil imong ihatag comfort, assurance, hope, no, nga ipasabot nga it is not the end of the world and dili na sakto imong buhaton kung patyo nimo imong kaugalingon. Amaw tong tawhana to, sorry for the word guys, pero galagot ko unsay utro pud tong mental tong tawhana nganong muhatag unya nganong naa siya pusil, ikiha pa na natong illegal possession be nganong naa siya pusil. Ikatulong pangutana, posible ba nga dili mapriso si Karen tungod kay nagparehab pa siya? Posible, but makondikto sad siya, no, she will have to face criminal liability. Do ako kasabot yun, maybe ipa-autopsy tanigtarong, no, ug unsa gyud ang sakto nga cause of death. Ikaupat og katapusan, gibaharan ko sa inahan ni Karen nga ipabarang ko niya ngek og human ana naglain og maayo akong lawas og wala ko'y laing pasanginlan siya ra agay. Pwede ba nako siyang makiha tungod kay nagduda ko nga gipabarang gyud ko niya? Sorry gyud in town came pero wa gyud this revised penal code. Wa sa jud ko'y nakit ang balaod nga pwede ta mukiha tungod kay naay gibarang nga kay gibarang ta. Most likely basin viral ng imong infection na hinungdan kay na-stress ka sa kamatayon sa imuhang igsuon, wa kay tug, daghan ka gihuna-huna, of course, low ang atuang immune system, prone gyud ta nga masakit.
Sorry, but di jud kumutuan na, and besides, di sa kita pwede mo kiha, kay gibarang ta. Sorry ha, that dili na siya mao. Lahi, dili pwede. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga namoy naputlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon, hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gyapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Clyde. Hingkod ang pangidaron. Taga San Fernando, Cebu. Punto medical kini akong suliran. Kabahin kini sa naitabo sa akong mata. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, doon na ako'y trabaho, ma. Oh, maayo. Aron dili ka na magsigig duwa og cellphone. Ma, masad oy. Di ka na mawa ang duwa, ma. Kay lingaw-lingaw man na. Nga sa ato pa, kung may trabaho ka na unya, magduwa lang gihapon ka ng game sa cellphone. Nga ano de, ma? Maura unya na kapot bulan ni mo. Ma. Yes, ma'am. Nakuha na ko ang tanan ni mong gisulti, ma'am. Thank you. Uy, kadaghan ba din akong trabaho? Kay tigsuwat sa mga daily activities. Apil na ang distribution. Accomplishments o kuan. Other paperworks. Hala no? Makaduwa pa kako ini. Ay. Oh, nansa man ka? Sa man ng mga dani mo? Ako mga trabaho unon, ma. Oh, uli na ka din isbay. Trabaho gihapon. Di man dahil na akong trabaho ang tanan sa opisina mo, eh. Dahan kay ko kinahalan nga suwaton. Nya, dili din na madao gugma. Dili report ba ni ma? Ang para karon ning adlaw ang kinahanglan ako nga humanon. Kay ugma, lain na masang adlaw. Lain na sang report. Ah, mao ba? Aw nala, liho ka na aron mahuman na. Aron makapahuway ka na. Aw, panihapon sa di ay una dong. Nanay sudan didto sa lamisa akong gitakuban. Salamat, ma. Gutom na to, da. Ay, salamat. Nauman lagi na akong suwat ang tanan. Sakang kapuya. Skitas mataw eh. Oh, wapay alas 11. Magkadua pa ko games in sa akong cellphone. Taas na ba itong rank na ako da? Yes, sa katapusan. Makadua na ko. Wa na ko kadua da. Sukad ko nga nakatrabaho. Oh. Sama na. Mag-cellphone naman lagi ka. Human na di ka sa imong gibuhat? Oo, ma. Duwa lang ko kadiyot. Uy, ayaw na pagduwa, Clyde. Imbes ipahuway nimo ang imong lawas kay daghan ka gibuhat sa trabaho, magduwa pa man hinuon ka diha. Pahuway na didto. Recorded by X Thunder Gaming. Kasagaran bitaw sa mga ginikanan karon, dili makasabot sa kalipay nga bation namo mga batan-on nga nagtubo sa karon nga panahon kung makaduwa na mi og cellphone. Kung gikan ko nga kapoy sa trabaho, muduwa pagi ko agig reward nako sa akong kaugalingon nga balingaw ko human sa kakapoy sa trabaho. Hangtod nga miabot gyud og 2 ka tuig sa akong trabaho nga halos dili gid ko mo absent. Kay kun mo absent manggod ko,
mapinding manggod ang akong trabaho. O kunya, kahang sa kong mata sa pag tinutok sa kong kibuhat. Magluha na sa kahang. Yan na naman na. Nagpanlugod ka man ng mata ni mo. Hanggang akong mata, ma. Sa? Na, sige na siguro na nimog tutok anang imong gitrabaho. Ndangi usa na. Niya panihapon usa didto ha. O ginigkahuman pahuway. Ugma na sad ng ubang trabaho unon. O unya baka hangkadlawon. Ipahuway sad ng imong mga mata dong Clyde. O, ma. Di pa magi ko makatuog eh. Bisag nang hang na ning akong mga mata. May pagmagduha. Natuog na siguro sa mama karon. Kay namahong na mga suga. Magduha ko sa kong cellphone. Clyde. Nagsiga pa man ang cellphone ni mo do. Nagmata pa man sa mama. Unya na lang og matog na siya. Ha? Sangit-ngit ka magduwa sa mo silpon? O, good. Nga naman day? Makadaot mo kuno na sa mata kung gamit kag silpon sangit-ngit. Kinalang hayag yung kuno kanang hayag yung nga suga. Unya na gani ko magduwa kung mamaong nas mama sa suga. O kung matuog na siya. Na, mao day na nga magsige kag reklamo sa mong mata. O na nadaot na day na kay magsige mo kag silpon bisan og ngit-ngit o way suga. Ha? Unsa? Wa mauli ang paghang sa imong mga mata, Clyde. O palagi, ma. Unya mo sakit na. Kinuo ko. Wa na. Mabuta ka lang unya sa way hinungdan nga rason. Tungod lang anong pagsige ni mugduwa sa imong cellphone. Ma. Murag di man ko makatuo sa gisulti ni mama. Kay daghan magukog na ilhan nga sama nako nga magduwa sa cellphone. Apan wa man sila maparihas nako nga manghang o magsakit ang ilang mga mata. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ang hinungdan ba sa pagsakit sa akong mata mao ang pagsige nako gamit sa akong cellphone o sa pagsige nako tutok sa akong suwaton nga mga paperworks? Kay parehas man ang akong bation. Manghang o magsakit ang akong mata. Ikaduhang pangutana. Kung mo gamit o muduwa ko sa akong cellphone, gusto na ako nga ngit-ngit o ngiob nga lugar. Tinuod ba nga mas makadaot sa mata ang paggamit sa cellphone nga way suga? Ikatulong pangutana. Wa pa ko'y gitambal ini, kay mahadlok sab ko nga magtambal-tambal o magpataka na lang ko sa pagpato niya ng mga eye drops nga mapalit over the counter. Kay basin og ma-infected din noon. Pero pwede ra ba? Unsa masab nga eye drops ang maayo? Ikaw pa to katapusan. Kinahanglan na ba ko nga magpakita og doktor o normal lang ni? O kinahanglan na gid nga ipahuway na akong ako mga mata sa pagsigig cellphone? O di ba ka ako mabutan ini kadugayan? Kung dili na ako ipacheck up og doktor? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Clyde. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini nga akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako matambag sa mga medical, psychological, emotional, ug behavioral mga problema, kay medical doctor man ako, psychiatrist o drug addiction specialist. Daghang pamaagi, mamili lang mo, klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga storms may shake your path but they also strengthen your faith according to Father Aloy na siya, no? So,
Naghan magitag mga kakulian ning kinabuhi wa may smooth ceiling, no? Asa naman tong ang atong magtatampo si Clyde, 26 years old, taga San Fernando, Cebu. Wow, San Fernando, Cebu. Punto medical, ha? Ay problem ning kang Clyde, sabi itong kaila da San Fernando. Ay, kumusta naman day mga Manugas family, si Eric ug si Lorna. Diya sa Sangat, San Fernando, Cebu. Ha? Ako rin na-meet diya sa 7-Eleven. Sa Sangat, no, inomig kopi, kay giduka ko nag-travel pa ingon nga to sa South. As mga Alcosiba family, ha? Manaot tag sa tingan ay mo kantan sa kagbalik ni sa Channel 47, no? Ug si Pitoy Jewel Dila Piña, ha? Naot nga dagko nang imong kanding Pitoy. Pabatay maihaw dia karong Pasko. O dugay pitong Pasko oy. Karong birthday na. Musta na yung mga kanding ug imong baka daghana? Mga manok nimo nga mga bantris or mga sa to Rhode Island. Musta ang mga taga Karkar, si Yula ug si Efren de los Reyes diya sa Karkar ug ang atong maligyag butong diya sa kuan sa Sibunga, si Odinisa Ruel Monique. Magtiayo ni sila, ha? Thank you kayo, pangyo man mo si mong butong. Regards to mga tanga Inabanga, ha? Mga Veronica, Intal, Husoy, si ko anday nalimot naman ko ni Pirmig mong sige rum chat nako ning si Galulo, no, da sa Cagayan de Oro City ug si Popper Yulim sa Inabanga, no, regards mga taga Mindanao. Okay, going back to our sender, si Clyde. Punto kuan ni kang Clyde, punto medical. Mitod ni sa iyang problema sa mata. Mata ang problema ni Clyde. So kini nga tong mata bantayanan lagi gini kay sahay malugod lang nimo, masudlan og unsa man diha. Asus dako na kay problema ha. Bago lang gani ko dito sa office ni Dr. Jojo Aquino diha sa Perpetual Sucor ug sa Beres kinapa-check up ko sa kong mata. Thank you very much, Dr. Rubin Jojo Aquino. Ay, makakita na kong tarong. Okay, so unang pangutana ni Clyde. Ang hinungdan ba sa pagsakit sa akong mata mao ang pagsigi nako og gamit og cellphone o sa pagsigi nako og tutok sa akong suwaton nga mga paperwork? Kay parehas raman ang akong bation, manghalang og magsakit ang akong mata. Yes, natay gitawag Clyde og kining eye strain. Ano ba ang intense use sa atong mata? Like kanang mga long distance driver, sigig basa, mga computer, cellphone, digital, mga gitawag nito digital eye strain. Magluha-luha, usay, lamig kayo kauton, mamula. So, mao na. So, too much use of our eyes, nalagay po ipahulay, mao na makakos og eye strain kung tawag. So, ang doon is, muti ka og break, in between, kita na ka mga trabaon, 20-20-20 rule. Muti ka og break, nga 20 minutes, nga 20 feet nga object, gikan sa asa ka nagtindog, imong tutukan for 20 seconds, no? To limit your screen time sa imong cellphone. Ang uban ani mo use og artificial tears, no? Through the recommendation of our ophthalmologist, no? Ani mga ipatu diha nga kay makakos baya ni siya og blurred vision, headache, ug nya bugat kay imong mata di ka kasabot. So take a break. Ayon na lang ko imong screen na time limit. Paduhang pangutana. Kung mogamit umuduwa ko sa akong cellphone, gusto nako nga ngit-ngit o ngiob nga lugar. Tinuod ba nga mas makadaot sa mata ang paggamit sa cellphone nga walay suga? Well, adjust the lighting. Adjust good, no? Kanang musod tag kanang ng movie house, di ba? Wa mo ginay-light daghan kayo. Depende ra pud na sa imong naandan. Pero musod ni mo ngit-ngit tayo, but after a while, maka-adjust na imong mata, makakita na ka sa surroundings. No? So, ang ako i-suggestion ni is kanang adjust lang sa lighting sa imong naayunan, ha? So, do not kanang use
mga artificial nga mga eye glasses nga dili haom sa imo. Sa ako man pagkontra, utangan nimo og cold compress. Kaya ang cold compress man god maka-lower sa circulation sa imong eye area. Nya, pwede na nato ipiyong ang imong mata for a while, pila ka seconds. Nya, inumtag mga vitamins, vitamin C, exercise, o nya, kung mahimo lang, you wear protective glasses. Okay? So, mao na ako yung istorya. Wala pa, kadahon pa matana, wala pa ko gitambal ani kay madlok sab ko nga magtambal-tambal o magpataka-taka o patulo anang mga eye drops mapalit over the counter kay basin ma-infection. Pwede ra ba? Kung sa mansab nga eye drops ang maayo. Daghang kayong klaseng eye drops, no? Na ako'y naibalaan, pero dili lang ko magpatuga-tuga og suggest nimo kay basig masayop ko. Ang ako'y kaingon, naaraman ka din sa Cebu City, you go and see an ophthalmologist. Dili optometrist, ha? Piduha man ni ka klaseng doktor sa mata. Na optometrist, kanang musukod og kuan, mga glasses, na po'y ophthalmologist. Mga doktor mosulbad sa problema sa mata. Medical doctor ng ophthalmologist. Go and see para ma-diagnose o niya ma-resitahan og sakto nga kuan. Dili lang ko mga na ako'y idea unsay mga eye drops kay nagamit sa kuan pasinti lagi ko. Pero dili ko ma-recommend nga mo nimong gamiton kay masig masayop ko ako niya imong basulo ni noon og timbak ko og mo grabe ang imong kondisyon. Go and see an ophthalmologist. Na si Dr. Edward Tan dia sa maternity hospital na dia dole yang clinic sa Emergo sa Chungwa mo man sure sila mga ENT rather opta sa ACE clinic Jojo Aquino mo na ako ika-recommend nimo. Kung medyo minus lang budget adto sa ENT department sa Vicente Soto natay mga doktor diyan dagan. Avoid smoking ha kay makagrabe na. Sunod na pangutana, kinahanglan ba kong magpakita sa doktor? Yes. Normal ra ba na kinahanglan yung ipahuway? Yes, ipahuway. Mupiyong ka kung grabe na ka kuan. O dili ba ka kumabuta ani kadugayan ko dili ko mapa-check up. Dili ko mayong nga mabuta ka but it will be a high risk nga mo grabe ang sitwasyon. Bata pa man ka, 26 years old. So kung mayong nga mabuta ka ani but posible nga mulala mo grabe ang sitwasyon. Go and see an ophthalmologist para maresitahan ka. Okay? So, hinawat kasabot ka sa mga speaker ni mo, Clyde, dini sa Cebu City. Musta naman mga Lopez family diya sa Tihiro. Si Joe o si Doming. Musta naman, no? O mga taga Vicente Soto. Tagan kayo mo, no? Mga narcis na to sa Vicente Soto. Ma'am si Kamumot diya sa Badyan Kumili. Kamusta, ma'am? Taga si Mikey mga LGBTQ naminaw di siya sa kuban tubod ang wa na ko listahan yung mga ngan Mike yesa na limot ko ha so mga taga Cebu City ni sila nga mga membro sa LGBTQ family. Okay? Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa mga kanayan ng pagpaminaw sa itong mga RMN program sa katag-rating din sa itong lugar. From all basers, Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat o maayong